Kabantay ka na mga yun, ang mama mo, anak mo, ay takwarta mabe. Anak yapon ka Bing. Mga ayaw gapon ko, mga ayaw gapon ko. Mau ba Bing? Pero mga ayaw ko, dili na ka ng mga tagusak na libo. Mukha lang ka, kana 9999 na lang ba? Napayangyo. Ang piso. So nag-birthday si Babing atong July 6. Nagmaoy man daw ka, Bing. Mga ang budi magmaoy nga. Kalimtan na sa akong birthday. Pati akong kaugaling. Birthday na akong akong birthday. Kay ka na maestra lagi ka na mag-resist, tagaan silang tagutlo ka man ni. Muana nga kamo, nakamaestra mo buutan. Ana kay manghatag lagi kuno siya. Tubag man is babi nga. Nangwan ka man, nangwin ka kasi imong maning gihatag tulo ka do. Ay nasuko na siya nga maestra. May bunggag. This is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Ani kita dinhi sa Liloan sa Cebu. Aron kumustahon ang pinakagwapo nga aktor dire. Isa ni siya sa gasugod yun sa content creation nga dinhi sa kanang mga bisdak ba. Grabe gyud ni ka bataa oy murag feeling nako di ni siya mahimutang. Di niya mahimutang og dili gini siya magbinugoy. Ang tao sa likod sa Liloan Fun Trip or tubangan sa kamera sa Liloan Fun Trip, wala na ilain pa si Bob Hamili Gonzales, also known as Babing. Bing, pagtarong Bing. Pamulabog na sa tanan. Nakainom ka karon Bing wala? Wala. Wala. Natural ra rin, natural. Natural ra. Bing bitaw Bing gimingaw gyud ko nimo Bing. Ako sa gay gimingaw sa guni mo. Sa dugay-dugay na biya tawa nagkita biya. 2017 Bing. Okay. Si Babing sa unang panahon pa lang gasugod na muglang taog mga content sa Facebook sa Facebook magninisikat sa Babing. Ang inyohang mga viral ng mga videos ninyo Bing, nagsugod gyud ka nga kaoban nimo si Auntie Helen imong mama. Dili. Solo ra jud ko ato. Asa man ang mga Asa kaya? Nagkawan og buhok. Balibo sa mga Bakatay. Pagbihibing, ikaw ang child-friendly show yan eh. Nagsugod sa guwan ni sa akong video 2011 to 12. 12, butang talag 12 ko nagsugod. Nagimuhimo ra og video, kay wa mo ko lingaw. Na may mga likes. La kaya sa ninduta ri ani nya. Mo to na say share la. First time sa tunaw kana nay mo share duha la. Kuyawa ni, murag pinakuan lagi ni, pinaartista ko na nya. TV ra biya ta nya. Sa una, ni-click man nya. Wa pa biya to mga Facebook account sa una gid mga Facebook sa una. Mo to naghimo ko. Kaya sa ni create ni kuan man ni. Nanaghan man bugla. Nindot lagi ni mo to. Himo-himo ko video. Mao na to siya. Unsay una nimo nga ni viral Bing? Katong sa Facebook yun. Katong nag-DJ. Oh, DJ Hugas. DJ Hugas. Grabe itong views ko to. 43 million sa una ba to? Grabe ba? Kano sa nadamay si mama nimo? Wa ko ilingaw niya. Ibong ko ka na murag nahutdan ako content ba? Nya mo ito ibong ko. Saba kay mama kay nang hugas. Atalak pa saan na yung ganun ana ba? Sigaw ibong. Saan miss mama? Maari ko diri ma. Ma, musod kag kalit man niya. Pangasaba na ko man niya bundaki ko skuan niya. Kay ako may manghugas niya. Ako lang gikuan. Motong pagbundak mama, motong ni ako gi-upload mo tong na nipatok na gid siya mayo naabot siya 1M ni kuan man ni buto man. Dito na. Motong ma. Himo tag video ma motong. Susay kog damay-damayan namin niya. Pero nag-video na gud ko niya. Nasa tinuod, nasa dili ba. Motos mama. Dibuto gid siyang mayo gyud hantod. 2015, 2016, dili pa gito, wala pa monetization. Wala pa gito. No, nya ni ingon puto sa Auntie Helen gini nga kani gyud sukad gyud daw mo nga nagbuhat-buhat og video, wa gyud daw mo ka kwarta. Wa mi ka kwarta na Sa tinudan na lang wa gyud. Wala gyud. Wa gyud mi. Ang kato imo habing lingaw-lingaw gid. O kay daghan sad kato nang nanay katong nanay monetize. Dagan mo ana no bing mo ni. Ay nya na lang, sige na lang kog unya ba, unya na lang hantod makalimtan na lang ako ba. Mo tong atak lingaw-lingaw ram sa niya ko. Pero ako sad kay tirada na ko kay kanang mga event ng mga guest mara sa nako. Artista.
Artista ba yan, ano? Happy. Pero kuya, si Babing, kung unsa ragid po niya siya sa video, mo po niya sa personal, tawahan na di yun, mahimutang. Sukad ka pagkabata, Bing, ing ana na gid ka, Bing. Ginani ra gid ko. Inborn niya akong baga. Inborn ka. Siguro pag anak sa imong tihilin, natagak siguro ka ba? Na. Natuko ng uwa. Tiyat na yung naburyong. Pero kani, Bing, na human ka, unsa gi human nimo nga Wa, oy. Human ko nga. high school? Wala, oy. Wa jud ka ni high school. Wala Pod ko sa na high school. Wa ko na high school. ngano man, Bing? Wa. Tungod sa ako baga. Panggol. Musukol na magmaestra, good. Mao ba, Bing? Yawa na kanibalik. Wala na. Pa high schoolon ko. Oh. Pabalhinon ko, kuan, lain nga eskwelahan niya. Oh. Di man kong Di ka. balhin. Oh, di naman ko. Sumawa na gid kanibalik Wala kapag na. eskwela. Unsa may gihuman nimo? Third year. Dili, kuan ko, grade 6 niya. Oh. Pag kumana ko grade 6, kay para first year na ko. Mm. Ipabalhin man ko niya, di mo Oh. ko ganang balhin. Oh. Oh, wala, ato lang ni tablahon rin, balik Mao? na sad ko. Pero gistorya to nimo mga teacher sa una nga imong giaway. Ngayo kag sorry sila, wala. Wala sa di kay O sila. pangayog sorry, Bing. Oy, Uy, Babing, pangayog sorry. Kahinumdum ka sa mga pangalan, Bing. wala na sad. Wala na. Wala. Murag pila ko sila nakahinumdum na ko May- siguro. ano? Basin niya mangumen. Basa ko gani no, basa klaro, mo tanaw. klaro ni, klaro. Sorry na lang gani no. Ma'am, sorry ma'am, may tag. Pahigon, ma'am. Daghan man daw ka ginadala nga mga chicks diri Wala sa eh. balay ingon Wala yante. gid. Ma, kay kung asam kay ka ma, dira lang ka. Diri lang sa Tura sa di. Ulat lang ka. Bisto ka unya kay istorya ko nang sa dilin. Pila nang nauyab nimo, Bing? sa unsa sa seryoso. Sa tao tora santio. Kanang kuan sa seryoso. Sa seryoso. Tulo man siguro. Oh, duha oy, duha. Duha imo gi seryoso. Ang wala nimo gi seryoso pila. Kuan. Ay kamo lang magigo pag gumin na lang mo diha. Gwapo kay ka, Bing. Dili uy. Pero sila na ibog. Kosog lang kag sex appeal. Kayo. Ngano ka hanabing kay Ambot komedyante mangga. Kay mada siguro Kiat sa nimo. mga kuan ba mga almanaki na tong Oh, istorya oh, oh. ba niya nadaman. Ha? Sus mo naman tara, let's go. Hala. Ay ma. Nganong nilaylo mangga sa pagbuhat-buhat og contents, Bing? Sa tinudan na sad kapoy sad kaayo. Kapoy, kapoy giga. Tinuod gina. Nya ako ra bay maghimo. Ako'y Tinuod. mag-create, ako'y mag-edit. Kapoy jud kay as in dili. Oh. Kasi nagtuo mo mga content creator dira, mga muhimo sa dira, nga moana mo sayon ra kay sighimo. Moana mo wala na lagi mo i-upload. Di mahimo kapoy kay na. So marag na ano Nya, sa ka nga sa mutang utok nimo, murag mabuto imong utok kay mangita man kag content nga para malingaw ang mga tao, di ba? Mao gyud. So niabot na gid ka sa point nga murag na pressure na ka. Oo, kana pressure na gyud gyud kana ka, kung saon na gyud nga. Mm. Kondisyon pa kay ta sa mut na Oo, napay ni buto. oo. Na unsa man atong puno mangita din daw. Oo. Unsa man ako makuan kay mao ni ato mahimo. mm. Nya mahimo na sad. Por mahutdan gyud ka madugayan. Ba? Mm. Unsay kabisihan ni Babing garon? Nawara gyud tambay lang ana. Tambay Laag. gyud. Proud tambay. Tambay, proud tambay ta. Tambay nga buutan ba. Tabang-tabang kang Tabang-tabang. mama. Tabang pakpak mama. Lingo dito sa andi. Pinana rin, no? Kabantay ka ng mga ayot ng mama. Muana mo, mama. Ay takwarta, mabe. Ana gyapon karon, Bing. Oh, Ana mga ayaw gyapon karon. gapon ko, mga ayaw gapon ko. Mao ba, Bing? Pero mga ayaw ko, dili na ka ng mga tago sa kalibo. Kuha lang ta ka, 9999 na lang ba? Napayangyo. Para piso. Higawan. Belated happy birthday day kay Babing. Laban Birthday ko, ni mo July kaysa to? July 6. July 6. So nag-birthday si Babing atong July 6. Nagmaoy man daw ka, Bing. Mga ang di magmaoy nga. Kalimtan na sa akong birthday. Pati akong kaugalingon. Birthday na akong kapon. Kaya talaga Ano yun. nakalimtan sa mo? Wala sa mukha mo. O di ba ko magkuha na. Kanang kalendaryo. Sa ikuan, oras. Kaya kung oras, lingaw ra. Kung una-una, kay lingaw ra man. May buhong lang ko gabi. Mo to, pag 6 ato, wala. Rasad ko, ang lingaw kayo ko. Sigaw ta, kayo mo. Anong gaan ka kung paminaw ron. Nyagtong kaon ko. Sus, pagkaugma. Bing, waka kay ba, Bing? Nga naman. Birthday mo ni mo sa pag-open ako sa Facebook. Wala. Birthday din ako gahapon. Kalimut ko, mama, anang luod. Sagoy, mabahala mo. May may ka, Bing. Inom-inom na pagka. Inom ka, may ginagmay ra gud. Sige, sabi mo, mama. Okay ra na, kalimutan mo. Hilig inis Babing mag-rides man. Yes. Rides ka. Kayo.
No, mo gyud na imong ampay. Aktibo pa ka karon sa pag-ride bing. Dili na kay kuron active sa kuan sa motor. Disgrasya na ko gyud sa kuan tinuod lang 32, 33. Napatoy ni balitok nga sakyanan. Balitok gina nya. Puno gyud mi ato asin balitok ikatulo asin nya. Pasalamat sa Gus Ginoo sad nya. Wa gyud koy tatsa bisag gamay. Nya nakaana gud tong mga tao dito nga patay na kuno ang driver. Asin ni tuyok naman nagana na gyud ang pekanto. Pag human ato bing sige wa ka ni saa Ginoo nga Lord magbag-o na ko wa ka ni ana. Wala man. Hindi, kay mao mo gyud akong hili gyud. Motor, sakyanan naman. Unsa man to katong time nga last nimo katong grabe kaayo imong pagkahibol na kainom ka to? Oo. Kainom ka. Kainom ko ato. Gamay ra gud, gamay ra. Ayaw na pag inom mo drive lagi delikado. Mao lagi ni kay kamo dira nga pala hubog, di na mo drive. Pareha na ko tanawa ron, di na gyud mo drive og hubog. No? Mag-ana na maglakaw. Di ba kay ikuan gud na nimo nga warning gud sa Ginoo gud ni kapila naguga. Ay naginom. Oh, anak. Lain ka na kung kontra gusto. Kontra gusto. Murag ni ungot man bing, ni ungot man. Murag dili man pwede. Murag na may mo stuck out. Unsay plano gyud ni moron bing? Sa tinud na mubog ganahan sa gumubalik pero lahi na nga style. Lahi na nga style. Oh. Kaya ako ang mga style sad karon sad sa mga content nako kato na mga caption as babaw gubos kato na mga tag 30 seconds lang ano. Sige lang. Oh. Ang importante ka na makabalik ka. Di, makapalingaw sad maoras sad. Mao gyud. Kani walay atik. Believe ko ning tawhan na kay. Isipon ba nimo ha? Nagsugod siya, kahibaw na din siya sa dagan sa social media sa unang panahon pa, no? 1973. Bitaw kay siya gid ang pinakauna niya. To think ba nga murag nakuhaan niya idea nga la, pwede din ingon ani 2012. Sa una, ang sa una katong nanay katong mga monetize nya nanay mga kwarta mausab na. Mao. Tinuod gina. Mao gyud. Sus mausab ay basta nay kwarta mo kaya sa kaya tabahala go tay kwarta gina lingaw gyapon gud nya. Pero gani balikon nako dako kog believe ning babing I'm sure nga one of these days no nga si Babing mukuan gini si Babing mulahi gining timpla ni Babing karon pag enjoy pero careful lang gyud kabing. Ang pangandoy dili na ngay dali-dalion. Mao gyud. Maglakaw ra sa ta maglakaw. No? Hantod nga maabot na ta sa yuta, maabot na ta sa kuan. Ano ni klaro. wala siya kasabot. Pero gani bitaw. Dili na dali-dalion ang kuan. Atong imbitahan karon si Auntie Hinig para makita gyud ang katag aning Babing. Karon kay makauban naman gyud nato sa Antihili no. Mabisto na gyud ang kinabuhi ni Babing pero una sa tanan di gusto lang nako usabon no kay nagkita kasi pagkita na mo ganiha ang una gina kong reaction kay gwapa magiday nimo personal di. Salamat. Bata pag murag mo magsuon ra ni Babing di. No nakita na kita kas personal. Lahi ra ay pati ra kay naong sa Babing. Ay, pero di, tinudanay may pagkastorya din, no? Pareho may huwag na akong ginibabing di. Palayo. Palayo. Di, kaya mo ka, nalipay yung guti, nakita ka kay, isa ba yung guti sa tigsabay-bay sa una kay Babing di. Kaning, kasiaw ni Babing di, gusto rin ako mabalaan. Giunsa man ni pag-anak si Babing di nga naingon anak man siya kasiaw di. Naumbok. Tama lagi kami. Naugbok ka. Mahinumdaman pa nimo sa una tinga. Unang katong pag-anak nimo niya medyo ni naginahinay nagkadako si Babing na pansin ni mga lahi gyud ni si Babing murag naa gini pa nagbahay. Sipat jud kay siya so bata pa ni siya pag edad niya og usa ka tuig kapin. Ana pa kadako no. Wa na kanang naitaw kanang namin ni kananan. Naitaw gani kanang mangaon. Ana-anaon na nagtukog ang mga tiil na magsige tao pug anak ang tao kay abi nila lamok. Babi man ni mo ana day nga te mong anak te nanguhit tapod sa tukog sa mong tiil mo ana ba. Hangtod dako siya na eskwela sa grade 1. Sus abtang pila ka kwan ipatawag mamilin kanang ipatawag biya ka sa kanang guidance kay si Babing. Kay na abi nimog na honor ba no? Honor ang anak. Na honor. Ay patawag ko principal kina honor ko. Honor si Babing. Sus pagadto sa guidance mo naman taon ng guidance nga
So sili na unsa man na si Babing. Ang mga estudyante imbes ni magting na kay tingson. Tuwa doon nagbalitok-balitok si Babing. Sus, ang mga Nagko na rin kwan mga magsige bukol. sa pagpak ang mga estudyante. Ginoo ko. Na, so, nangunta na yun ang prinsipal na ako nga, unsa ko na'y birtod ni Babing. Ko nga, wala man siguro, ma'am. Ano sa ko, wala man siguro, ma'am. Yun siya nga, kaya nga nun na siya, tapukan man yun na siya o ka ng mga estudyante. Oo. Grabe. Kaya nagtapukan yun Bata na pa rin siya. ko, 6 up pin na ko, 6 Ko up ano, pin. entertainer na gid. Oo. Oh. Bisag ka ng puthaw dito sa eskulan, ana-anaon. Ang mga estudyante ito, ana nga to, magtapok. Magklase. Lagi nawa. Nag-perform. Oo, Oo, lagi na. magklase ang maestra. Imbes anto ang mga estudyante tanan atubang. Ari na ni Babing kay si tuwa na sa sluyo galingkod. Hala magpatik-patik ano-ano. Na mga estudyante tuwa na niya nagtanaw dili na sa maestra na ipatawag na sa kunsa. Uy, si Mana ma, uy, si Mana. Sao man ako si Babing. Na last pa grade 6 jud niya. Gikasaban to siya. Giing mo man ko. Ay kasaban ako. Nagpakaon ka na ako. Antiguang ang tama isla, napalingkod na, gipatawag na sa ko sa guidance. Hala, kanang papasaro na mo si Bob, pero dili na may gusto Ayaw nga. po. Ari diri. Ari Praise diri. God. Papasaro na mo si Babing, pero dili na may musugot nga. Ari pa eskwelahon sa mabulo. I-transfer og lae. Ni ana lang sa ko. O tando lang sa ko para kapasar siya. Bali na mi digliluan. Ingko nga, nakaroon kay wala man mi Ma, tagay. mama, uy. Ay, sa ba dabi Ay, kay sige, kwan, dabi. Panahon na karon nanti. kay bali na mi digliluan. Susab. Pa-enroll na ako kay wala man say card, wala man say tagay. Pa-enroll na ako. Asa ka ni eskwela way card? Wa ba kay Bert? Gidawat siya dire. Ah. Kay kana maestra lagi kana mag-recess tagaan sila tagutlo ka man ni. Oh. Nakaroon. Inon man na moana nga kamo nakamaestra mo buutan. Ana kay manghatag lagi kuno siya. Sus, tubag man is Babi nga. Nangwan ka man, nangwin ka kasi imong maning gihatag tulo ka buok. Nasuko na siya nga maestra. Nasuko na siya nga maestra kay mutubag man jud. Mutubag man jud siya. Ingon ko nga, pinsa nga, dugay. Ako dyan na yung nga, Bing, undang na lang, Bing. Murag ipulaan naman ko, sige, patawag ko, maestra, murag, ako may nooy, nakasapirme, kaya ako may gipatawag. Ko undang na lang ka, Bing, ay, kay murag, nakuha naman ko, kanang murag na immune naman ko, sige, patawag ko, maestra, murag, ako may sad-anoon, ane. Kaya ako may tawagon pirme. Di ma, murag paminaw ko ma, ikaw siguro pa eskwelahon. Kuundang na lang eh. Sabang na Oh, di. paundang din ako siya ng kuanan. Di man sa ingon nga makakita siya away sa eskwela. Dili, ang iya ka ng kuan lang ba ka ng murag dugukon Sipat yun. siya o murag dugukon siya ka ng mga kanang classmate niya ba. Adto magtapok niya. Dili lang yung kuan niya akong kani sa tanan akong anak. Kaya basta mo bilin ka na ganun. Siya man ni akong anak pero siya kinasuon Gwapuan. na mo. Gwapo. Kinabatian lang siya. Nagkapanauwaw man sa Asa te siya kinaon sa te? siya kanang kinang giyoy kay namo ba? Siya. Namurang Palanggaon gyud. Lagi. Kay ganay mawala ni bisag pila ka adlaw kanang Pila ka adlaw pag ito. adlaw. Di ka ng oras. Tulog. Dili ka ng oras ba? Adlaw pag na ito. ko ana Bing asa ka Bing. Ini ka gabi ini ka alas 12 manawag Bing asa ka. Kanindot noon ta paminahon baka na kung muana nga bisig pila ka oras mingawon pila ka adlaw ka na niingon ay. Dumagiti daning dumagiti. Kaning kasipat ni Babing Tehilin. Ang sa manini abot pagkas point nga gihilakan na nimo ni Babing wala pa pod. Murag naanad malang ko sa iya kasi aw kanang ana ba kanang murag sipat jud. Di ka kasabot. Kanang murag pirmi lang siya nga malipayon ba. Murag wa ko kita nga magbuol. Nag-uol na ba ka, Bing? Oo, nag-uol. Itong gibiyaan kasi nguyab, kanito. Ganalan siya ba ka ng malipayon sa pirmi. Inanay yan. Naman kay gisulti ka ganiha nga tong about si mga daghan sa ginadala dire. Pero wa joy ni iyo nga mabdos ko ma. So nalipay ra ka.
Dali, ako kay kong kalipay. Mabdos ka ma. Ako'y mabuntis. Wadyo iniingon nga, te, mabdos, ang kuyawan lang dyan ako kanaan to. Ug magdungan niya giingon nga, te, mabdos. Nagkuros. Magdungan yun, ang sao na lang nako. Kayo ko, salamat yun tao, wadyo na mabdos. Pero unsay pangandoy nimo para kay Babing te? Ay, ang ako pangando yan nga, magbinutan, ug maayo, ug kanang, maminyo na nga kanang, mahimutang na sa kay tiguang na baya ni, Tiguang bay. Sa 64 na ba ako No, na pero ako bata pa gyapon na sa Dylan, no? may mutang na siya pa siyang kinabuhi kay para makakuha na siya bagon sa di ang kanang pamilya. Oh, mao gyud, mao gyud. Pero kinahit ni magminyo si Babing te nya dito man sila layo nga lugar. Okay ra na nimo te. Dire ra nako pa. Di na lang ta magminyo ani. Ari lang gyapon na Kakuanggol ba yan eh? Ari lang gyapon na nako papuya akong mga anak bisan daghan kay na gusto nako. Kanang naaran ako ba makita nako sa palibot nako akong mga anak. Kaya kung dato pa lang ko, gikumpaw na nako akong mga anak ko eh. Gipanghiktan na ni nako kaya lagi ko kung ako na palang ko dako kwan tagsaan na nako bayo na makita nang inighangad nako ato kita nako tanan ako mga anak siyam ka buok. Grabe gud palangga gid ay nimo kaayo Wa te ko'y no. gikuan sa akong mga anak ko, ko'y kanang wa ko'y gipalambi ba. Sila jud tanan. Nagi mo yung anak gid sa mga anak daw or kanang siaw pero duol sa dughan nga malingaw nga grabe ka sweet. Dili siya kanang kwan magaingon ko nga kanang babing iunana nandun na pero wa na kita gaway nga kanang kwan usa kita lalis diri siya ra may igsuon. So kanang ato gawas mga minal dito kita sukmagay wala. Unsa gid ang pinakaganahan gid nimo kay Babing te? Kana iyang pagkakanang siaw kanang murag dili Pagkasiaw gid dili niya. ka laayon ba kung siya imong ikauban. No. Di jud ka laayon kay murag sige lang siya katawa nimo na magsige ka. Nya kanang matog ka nga sa mukon kang Babing te. Mao man ay amot unsa ni iyang makaon nga kana jud iyang oras nga kanang magigda ko may. Mama. Unsa ba? Himo ta video. Ako mo bangon na lang sag ko. Suportahan. Suportahan na lang sa nako siya unsa man di. Mag-unsa man kubing. Ya kana ma'am kanang ana ra kay ana ra ma. Sabayan na lang sa nako. No. Kubing sige ta video bing untay kwarta na bing. Kapuya ana bing oy. Sige lang gud lingaw ra man ni. Unsay imo gusto, inyong gusto Bing o Antihilin nga isulti sa inyo ang mga supporters gid Antihilin. Ikaw una te. Ay ikaw na ba bing? Ay ikaw daw una Bing. Nagpasahanay na. Unsay masulti nimo Bing sa imong mga supporters gid Bing? Padayon ga pug suporta niya. Puhon mo balik ta po og himo gyud nga kanang content na gid nga kanang kuan ba nga. Kanang malingaw na gitag maayo ba. So basta pabot-pabuta lang, di ba? Balik na puhon. Kasi isulti nimo te sa mga supporters ninyo te nga nag ano sa inyo hate. Ila mo balik kami. Hapit na jud. Hapit ng pangkuraw. Hapit na sa mamulabong. Hapit na. Daghan king salamat si Mate Helen. Bing, asing grabe gid ako kalipay Bing nga nagkita kita balik Bing nga nakanhi ko yung balay Bing. Congrats sa inyo ha. Bob Hamili Gonzales o siyempre si Mama Helen Hamili. Salamat kayo.